Wala ni si Tikyo sa ilahang balay, no? Abri man ilahang balay. Ako kuno ning lahuson mintag wala iyahang anak. Ora ba dito tagsulsol sa iyaha rabang amahan? Lahuson kuno nako diha. Abri man ilahang balay gud, oh. Oh no! Ipaha akong lahuson. NANI?! Tikyo sa ilahang balay. Abri ra ba ilahang balay? Tay, yamingaw ilang balay niya, abri. Ako kuno ning lahuson diri sa ilahang. Tahan di on pud nako ni. Ayo! NANI?! Ayo! Tikyo! Hoy! Aman! Ay, Wad! Ikaw malaki din na. Unsa man ato ni Wad? Oh, may buntag din ha, Tikyo. Oh, may magdamod Wad. Balik lagi ang diri, Tikyo. Last, Wad. Likod sa Wad. Sige, Tikyo. Yung ano na sa diri, Tikyo, kaya ano? Kanang tinapi na yun ninyo na kay siguro makuha na yun ninyo na inyong ayuda. Kaya ato Wad, pila giday ni ano, makuha mo ni Wad? Pila giday kasa ni Wad na makuha mo Wad? Siguro ka ni Wad? Tag 2,000 mo ni Tikyo. Wow! Masakta lang to si Tikyo. Pagyo Wad. Lagi, Wad. Oh, Ako mo na Wad. Pupila na ko ni Wad. sige, Wad ka na. Uy, si Tikboy ako anak Wad. May naglaabot to siya. Hayapil to Wad. Parang 4K min Wad. 2K magani. Ayaw ka balatan, Tikyo. Na-apel si Tikboy. Ako apel sa Tikboy yan eh. May isa ka forma ni Wad nga. Isa naman. Tanawa na din na Tikyo. Doon na. Sige Wad. Abo, wala pa ni Wad kay ayaw na ng tusi Wad. Alam mo na na mo Wad. Papin-apa po to si Tikboy. Kaya ako mali. Ako na lang pila pa ni Hawad. Di wala man si Tikboy bro Wad. Hindi malas. Yan, pirma na rin Wad. Kani signature. Oh, dayon. Pirma ni Dre. Pili na lang po si Tikboy. Nya Wad. Ang pirma ni Tikboy Wad. Pwede ko rin mahibalo anak, Tikyo. Oh sige. Ako rin mahibalo anak, Tikyo. Apil-apan na po na ako Tikboy kay. Payo na kayo na Wad. Tamat ani tuki ka. Dako na katabang na Tikyo. Uy, sus, ginuho ko in taon. O, kanapay ato ang pangitaon. Nga, susayahay ka ayaw na Tikyo. Kapalit na yun mo aning hapsak Tikyo. Oo. Okay gisod. Lisod, baya karong panahon na. Unya, magpa, dili-dili mo. Wow naman! Ang uban, Wow! Kamo na lang gani ang akong gipaabot. Kay, aron ma, kasapi mo ani. Sus, sao na lang yun. Dili. Akin ni Wad. Kuan gini siya Wad. Maigin. Sugot na pa ni Wad ka. Magkuan ni Wad. Ako ni bilang Wad. Ano po ni si Marsyang? Oh. Sugot na. Oh, sa mana? Sa mana? Oy. Sa inan yung gikuan-kuandra. Nga, parte mo yung mong bana. Ikaw ti Marsyang, nana po ka diri? Ko dili Tikboy nga. Kuan kay na ako papil-apan lagi kay unang hapon makuha. Nana po nang inana nga. Parte na po ng kurakuta. Sure na niya unya Tikboy. Sure. Na niya unang hapon. Pag sure jud na naman gingon. Pag sure jud. Sure na dito ni Tikboy. Ikaw po, ulugan po kay ganda ko. Hindi man lang ko kay may nalabot ni si Ate Boy. Kay tag 2,000 daw ang kadausan Sa 2,000. Oh, bantay bitaw kanang kuan na ha. Dili na maabot ng 2,000 ha. Ano ba na daw ni makuha daw? Ako Ako na din unang hapon tayo. Bantay bitaw. 2,000 mo 4,000 mong duha ni Tikboy. 4,000? Oh, kana, 4,000. Bantay bitaw ha. Dili na maabot ng konti. Oo, makuha Oh. na niyo. Humana pila ba to Ate Boy? Ilapan pa ko ha. Sus, grabe ka pa. Apan na niya sa imuhang papati. Tikboy. Kaya mo magipugos. Kay sayang kaayo ang 4,000 ninyo tag 2,000 gud. Sige na lang Tikboy. Ato na lang daw to kay. Unya hapon. Daw ato na lang kayo mo naman gipinapan. Wala naman na. Gani unya yung kakain Tikboy. May na lang na. Wala lang kamay na lang na kayo lagi ugma. Aw ni hapon 2,000. Awag. Porque na tang duha. 2,000 kada usa na to. O bantay bitaw ha. Bantay ha. Ako ingon nimo. Bantay bitaw. Kanang 4,000 di na maabot. Bantay bitaw. Oh. Awag ni Tikboy. What? Unya hapon yun. Unsa orasa? I-sure ko na mas Mga na alas padawat na. 5. Sige lang kay tawagan na muna ko panhion mo na ko dito sa kumpanya. Bantay yun na imo ang pagpigil. Bali mo ato minito niya. Ato mo Unya hapon. dito sa ako ang beats. Oh sige. Dito sa beats ay bayag ko dito ta mag-release sa inyong pagtuki kada isa. Sige. Oh, sige. Bantay bitaw na ha. Oo, nag-release dito kaya nagdala lang yung kukuan ani. Oh, sige. Bantay bitaw ha. Salamat. Karungan lang yun na imong gingon. Ako sa katikyo. Eh, sige, salamat. Oh, sige. Pambili dito. Sige.